Tanawa ang Zoom. Oh. Oh my gosh. Oh, ang Zoom. Na ay mga pako. Tanawa. Pero ang uban way pako. Pero kani sila oh. O siguro nag-iingon na ka ng usara sila kaadlaw. Nga mo kuan. Nga mabuhi niya mamatay ra pud ayon sila. Mao dito ganina sa car. Na ang Zoom daghana oy naamag yun siya. Naamag yun siya mga pako. Oops. Ang ako kuan nahulog. Daghan kaayo. Oops. Daghan Zoom. Daghan kaayo Zoom. Ano kuha ni? Oda ayo. Nangatkat man sila. Nangatkat gid. Hindi pa oh. Hindi pa oh. Ang saka ni oh. Daghan kaayo Zoom. Oh, dia Zoom.